Alasig palaga. Sigo ka ade ron. Wala, boy. Oh, naman niyo. Na, dili man ni Bante, basta man eh. Kami daw. Udah ko malaki ni. Klaro, gamay ano? Gamay. Akong rambutan. Bang. Ay, bunga dito asun. Tama-tama na hindi rambutan ng silingan dito ah. Mga ako dito din na tao dito ng Domingo macam simba to sila karon. Asa na ang pagkahaan mo? Ari, oh. Chuy-chuy, rumba ang mulakaw. Hoy! Asa na ang pagka? Alasig palaga. Sigo ka ade ron. Sus, di lang ko child abuse. Labay natin kasapa na. Uy, Jen eh. Kaya namunga na dyan lang rambutan. Napuno lang tagiyan ng simba. Yati, di man maabot. Di mo pa kaon na ba? Naan na pong gamayng tao, oh. Manguha na po ni rambutan ba? Kung anta kas tag-iya, be. Pato? Pikan ka. Ay, Bray! Nana po na ng teknology, eh. Gamay ba, anak na raw? Hindi na maghason na raw, oh. Hindi na maghason. Wala ko ba ni? Kumay pa yung gayo, liwat na ko. Mareklamo ba yun ka? Mumanay mo ginambak-ambak. Itabangan na, tika? Ito ko ginog. Ay, napudan nyo. Ay, di pa ni makaon. Sige. Pagwagbal din ito, tabangan, tika. Hindi na, go. Sige ha, bantay ka ha. Oh, naman niyo. Saman. Na, dili man ni Balde, baso man eh. Kami daw. Udah ko malaki ni. Klaro, gamayan niyo, gamayan eh. Grabe po ka. Ano si Dagan Yoyo daw? Alam mo na kayo kakalimutan ba? Kaya nakuha na. Iso pa kayo, imbes ikaw pa'y tabangan. Ikaw pa'y mag-iso. Tamo na ba? Kuha na. Kapot. Kana lagi. Kana. Pre, di ko kaabot, pre. Pababa ko, pre. Na, nabuang na. Nabalik na siguro. Sige. Bugdali. Pre, okay na, pre. Dagang kang amigas. Pre, kuha, pre, oh. Ami. Ya, sige ha, kumulakaw sa ako. Balik na ko. Ito you can. Abi niya, magdi ka manimanos mo. Tugan, nagstigya. Ini, bang tani be. Alda, ni agaw na ning bataan niyo eh. Gura mag-iyang tinanom. Matukan ang takaw eh. Tukan ko. Ha, nababaan yun do. Ano sa mga dere? Doon ako senyor kay kawat yung rambutan ba? Oh, parehara mo dito yun senyor. Tara, tukan na to ta. Tara. Senyor. Iyo, wala pa pukaw. Ana, oh. Bukan mo na. Lamin nakikundam ko ba? Ayaw tumutulog ka, senyor. Kung rambutan pa, hapit ka mo. Ha? Akong rambutan? Ikawat? Oh, kawat. Ato ano dito daw? Di alam mo, okay. Ako nga to dito. Di alam mo, kaya ako na ko dito. Hoy! Akong rambutan! Run. Tay! Iya! Bagan, Bray!